ingon nimo nga wala sa Biblia, Bible alon. Ano na adi na? Isim sa isa iba. Nga ano dai na adi na. Sumala lagi ingon. Ano lagi? Na adi nang Bible alon. Sumala lagi Oh, ito ingon. na Ingon ka. Tagay kog sita sa Biblia. Nanalodlo si Kristo nga mga apostol nga Bible alon. Okay. Kung naapoy mabasa sa Biblia, pinagi sa pulong sa Dios. Dawato nimo nga ang Roman Catholic usa ka bakat nga iglesia. Ang apostol sila susulti? Yes, si. Si Kristo na Bible alon na. pulong sa Dios. Bible alon na. Ayo sa wako na matang pulong sa Dios. Bible alon. Unsa man na pulong day? Ayo to, na ay pulong sa dili Biblia. Sige so dai pulong na. Umo ka ni. Kung Yeah, naapoy Biblia mabasa das Kristo. Ayaw lahi ang katawag ining question eh. Ayaw lahi ang question. Ang atong iskutan Bible alone. Basahon nimo sa Biblia karon nga si Kristo nanudlo og Bible alone. mo gani ako magbasa ba. Hindi na ta magbalik-balik Ayaw lagi. Ikaw lang nagsige. Nano may Ilihis pa yung isyo. Kitagaan ko na mag-challenge ang basa. Wama ko nang utanag pulong sa Diyos. Na may Ang challenge. ako pangutana simple kayo. Kato-kato ang challenge ba? Ang pangutana simple kayo. Oh. Mabasa ba sa Biblia, pulong ni Kristo, pulong sa mga apostol, na nanudlo silang Bible alone? Mabasa? Na ako'y challenge kay gisgutan man pulong ni Kristo. Ug na ako'y mabasa. Wako nang utanag pulong bang Kristo? Ano? Biblia ba? Bible alone ba? Biblia gani. Kung saan hindi, dili ni pulong sa Dios. Wako nang utanag pulong. Bible alone ba? Bible Pulong alone. ba ni sa Dios? Kasi sa kiniwa ng pulong sa Diyos. Clarification, pulong sa Dios dili. Kinsa nagsulti nimo nga pulong sa Diyos na? Na di mo ka mutubag. Ay, asa lagi? Tubag Kinsa ba? nagsulti nimo nga pulong sa Diyos? Clarification ba pulong ba Ano sa ba? Dios? Di, kami nagtuo kami nga pulong sa Diyos na. Oh, Pero ano? kinsa nagsulti nimo? Kinsa nagsulti nimo nga ang Biblia pulong sa Diyos? O sumala sa mabasa. Oo, siya si David, di mabasa. O lagi. Kaniingon si Kristo ng mga apostol nga ang Biblia pulong sa Diyos. Ipadawat sa ako. Ipit ka. Okay. Ipadawat sa ako. May, ang kuno nako, natindi ko, ang Iglesia Katolika Yasawa, kung mabasa nimo sa Biblia, na nanudlo ang mga apostol nga ang Biblia pulong sa Diyos. O lagi. Okay, basa. Kalali lang. Ako sa ipaklaro. Pag dili nimo mabasa, mangingilag ka. Ipaklaro sa ako. Mangingilag ka. Maangkon ba ka nga kinipulong sa Dios? Sumala sa tudlo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana bisag dili mabasa tuo mi nga sinulat nga pulong sa Dios pero Okay. wala na gitudlo ni Kristo. Okay. Niingon na ka kinipulong sa Dios ha? Wala gitudlo ni Kristo lagi na unsa man taong ka. Niingon na gani ka. Sumala sa Niingon na gani ko nga pulong sa Dios sinulat. Diba? O gani. Oh, sinulat. O karon. Basahon nimo na karon sa Biblia nga nisulti si Kristo kang mga apostol nga ang Biblia Ay, si Kristo lang. sinulat nga pulong sa Ayaw, Dios. ayaw, Ah, ayaw. si Kristo lang. Si Kristo lang. Sige, basa. Sumala sa kong pagsaysay nako kung na ako'y mabasa nga ang pulong sa Dios. Ini pulong sa Dios yan ba? Pulong sa Dios kay Bible alone Dili ba? ba? Basa sa lagi una nga kanang Biblia lagi pulong sa Dios kay para muoyon ko nimo sa imong basahon. Ano na, usa na balik. Basahan una. Ni oyo na ka nga pulong sa Dios, hindi ka basahon. Ni oyon lang yung sumas tulo Wala, sa may Iglesia klaro, Katolika, may klaro, di ba? may klaro. Ni oyon lagi kong sumala sa tulo sa Iglesia Katolika bisag dili mabasa. Balik-balik tayo. Ang ako ang tawag inang oyon na ginawat yung mga bil nga basahon nimo karon nga ang Biblia pulong sa Dios. Wala klaro ni. Basa! Wala klaro. Kay di ka basa. Kay kung mabasa pa ganina ra. Wala klaro. Ikaw may klaro. Ni oyo na ka nga kinipulong sa Dios, ni karon ipabasa niyo sa Sinulat duwa. ka ni, sinulat Unsa ka man ni. Sinulat nga pulong sa O, Dios. gani. Sa lagi ba? Sinulat nga pulong sa Dios. Nga naman kay naa may pulong sa Dios nga wa maswat. Ayaw na, kay ano, ningon na ka nga kinipulong sa Dios. Ang pangutana lang kay ano, babasahon ko nimo ani. Dili ba? Unsa man Biblia ka? ba? Word Biblia ba? Biblia ba? Siya kasabot. Kasamo awan mi po ay problema sa mo nga ang Biblia sinulat nga pulong sa Dios. May problema na sa mo bisag di mabasa nito o mi kay gitudlo sa Iglesia Katolika. Karon karon. nito o man mo nga ang Biblia pulong sa Dios, Oh. kinsa pinagsulti ninyo nga ang Biblia pulong sa Dios? Oo. So karon, mooyo na ka. Basa! No. Ayaw na ko basa. Sama sa gingon Di nimo. ba para man na nimo? Kayo mo basa. Halikod ako ha, Wala pa talaga kaming kayo- mga Katoliko, Oh. nito omi nga ang Biblia pulong sa Dios bisag di na mabasa sa Biblia kay gitudlo sa Iglesia Katolika. Mo gani. Ito omi, karon ikaw nito man ka nga ang Biblia pulong sa Dios, kinsa po nagsulti nimo nga ang Biblia pulong sa Dios? Sumala lagi sa O mabasa. basa ha. Ang panan, Di basaha lagi. Basaha lagi. Nisulti ang Challenge na. nisulti sa Challenge mga na. kasulatan. Nisulti. Challenge na. Kani dawato gini nako. Challenge na. Dawato nako nga pildido ko. Ang Iglesia Katolika iya siyawa kung mabasa nimo na nanudlo si Kristo nga ang Biblia pulong sa Dios. Di. Basa. Challenge kita. Pag di mo mabasa, dawato gini nako no. Challenge kita. Nalipong ka. Usok di ako. Di ba nalipong ba ka? Gidawat na gini nako. O pag aliw ka sulti, dawat na nimo.
Lain man kayo. Gauna-una man ka. Unahan ta kadaan kay Ikaw, makapadung. ikaw man nag-ingon ga ina. Isod kayo maghata, mabasahon ako kung ang challenge wa pa na porma. Unsa man ka? Sabi sa man lang ganina. Ang ulo, wa pa ko nagsulti. sige, Unsa akong challenge? Sige. Ganito ano makakinipulong sa Dios. Sinulat lagi. Oh, Kung kitudlo na gyud sa Iglesia Katolika. Nya kamo di ba mumutos tudlo sa Iglesia Katolika? Claim man na inyo. Di ba? Claim man na inyo. Kamo, makami nituon mi sa Biblia nga Di man pulong ninyo. sa Dios tungod kay tudlo na sa Iglesia Katolika. Yes. Karon ingon ka, dituo po ka nga pulong na sa Dios. Dituo ka ba? Ikaw ba? Mabasa sa Ikaw mabasa. ba? Mabasa man. Dituo ka nga ang Biblia pulong sa Dios. Kay sumala pa nimo sumala sa mabasa. Oo. Mao ni basahon nimo karon. So unsa imong git? O gani, kung akong mabasa si Wala. Kristo, ha? Si Kristo. Nagsulti gid mismo. Ang kini pulong sa Dios. Biblia Oo, o basa. uyan ka nga, bakakon ka. Ingon siya nga ang Biblia pulong sa Dios basa. Dili, pulong. Ah! Pulong ang gisgutan dili Biblia. Unsa di ka? Ang gisgutan pulong sa Dios ba? Unsa ba na itong topic day, di ba Biblia? Biblia. Nalipong! Pulong. Nalipong! Nalipong! Nalipong nawa! Ano mo? Di ba nawa? Ay, pwede na sa. Ang atong issue about Biblia. Mo na atong issue. Wala, di. Pero naabot pa ka sa spoken word. Ano ni? Ang atong gisgutan ang pulong sa Dios, mga uling Biblia. Basta ha. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid ko mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.